Kining sala o kining kaayo, lahi-lahi gid sila og kinaiya. Nya lain-lain pod sila og pagtubo or paglambo. Ang maayo, kung atong isigig bandilyo, mamatay. Mamatay siya ba og sige nimo og bandilyo, sige nimo sana kanang imo gyud bang ipagarbo ba, mamatay siya, dili na siya hinuon maayo. Sakto ba? Mo lagi kung imo gyud siyang ipakita bag maayo, mamatay siya. Nya kining sala, kung imo siyang ipagarbo, mo grabe siya. Pareha ng sala nga magpakuan jud ka, magpatagad ka, nya imong ibutang gyud ang imong mga nawong, pananglitan og government official ka, nya imo gyung ibutang ang imong nawong sa imong mga project, a project of ana imongan, hangtod ana mo grabe na gid na, hangtod na lang gyud nga bisag unsa kagamay sa butang, imo na gyung butanga sa imongan, maanad naman ka ana. Kanang pamakak nya, lantaran gyud mamakak gyud ka kanunay, hangtod na gyud perti na gyud nimong bakakuna. Mao na nga ang mga tao magtan-aw nimo, makaingon gyud sila nga bakakunang tawhana nga ana. Mo na siya, mura bag mahimo kang mapagarbuhon. Unya kung kining kaayo og imo ni siyang ihilom, mutubo na siya maayo. Ano bang imo siya bang sana itago ba, imong isekreto ang kaayo, mutubo. Sama nang muhatag ka, dili ka magpa garbo, dili ka magsige og kanang pasundayag, perti na gid nimo ka manggihatagon, mag-anam jud kag ka manggihatagon, wa nay hunong. Pero magsige kag pagarbo, ighatag nimo, gusto jud kang daygon, og di na ka daygon, moingon dayon ka, "Usab pay layog nato eh. Kita pay nang hatag, kita pay libakon." Pero og wa ka anang huna-hunaa, isekreto gyud nimo ang imong panghatag, abisag libakon pa ka, sige ra jud kag hatag, mo grabe na gyud ang imong kamanggihatagon. Anang imong naong, imo nang isekreto lang ang imong beauty ba, imo lang isekreto, di lang gina nimo pintal-pintalan imong naong aron ma-emphasize gid ang imong beauty kunuhay. Abisag naa pay musaway nimo, forte nimo ka relax, relax ka. Pero imo ginang i-emphasize ang imong beauty kay naa lagi jud kay beauty nya, imo yung ipagarbo, naay musaway nimo, discourage ka eh. Hasta ang imong beauty di na nimo ma-appreciate, no? Bantay mo na, mamatay ba? Na gwapa gid unta ka nya, imo man yung gipagarbo. Ay sus, gisaway man noon ka kay naa man gyud mga basher nya, ang imong intention kay imo man yung ipasundayag, gisaway man ka, magsige na kag kusmod, ikakita nimo atong gasaway nimo, perti na nimong batiag naong hinuon. Nakuha mo? Pero imo lang nang itago, ano bang, di lang jud ka magngandoy nga daygon ka, nya di lang jud ka mo emphasize anang imong naong, naa magi panahon nga sawayon ka. Pero moingon ra sad ka, "Okay ra eh, kay sa tinud-anay kontento man jud ko ani akong naong." Mosamot na hinuon kag kagwapa. Kay nga naman, Smiling man ka kanunay, relax man kag naong, ang mga tao kakita nimo magsige gwapa gid ana niya siya. Di man kay siya gwapa ba siya. Pero tanawa iyang naong, ma-attract ka eh, kay kuan kay ba kanang malipayon kay siya naong. Ana. Pero kanang mga gwapa, gwapaha oh, siya na kusmod kay naong eh, malditam na. Oh, ana ano, mapapas na nun imong kagwapa. Muna, ang buhaton di ay sa mga grasya nga naa nato matud pa ni Kristo, kung imo na nang ipaambit, ayaw gyud pangandoy nga gantihan ka dinhis kalibutan. I sikreto lang niya, ang muganti nato di ay ang naghatag ana niya. Unsaon man ta niya pagganti? Dugangan niya, iyang punan. Pananglitan kanang pagampo niya, magampo ka nga di na jud ka gustong daygon ba nga makita gyud kas mga tao nga porte gyud nimo kabalaan ana, anha jud kas publiko magdupas imong kamot, magana anang maningkamot kag ampo ba ngadto sa Ginoo nga didto sa imong kwarto, bisag ikarang usa makigistorya kas Ginoo, kay ang surrender gyud sa Ginoo. Mao na ang pagampo, istorya istorya man sa Ginoo nya, maminaw kas Ginoo, musamot na ginoon kag kasuod sa Ginoo nga hasta ang yawa dili na makaistorya nimo kay close na kay mo sa Ginoo, dugangan sa Ginoo ba ang kasuod. To magsikag pasigarbo gyud kag maayo, sulob jud ka anang mga sinina pre aning gisulob sa pare nya, gusto jud kang nindot kay katan-awon inig ampo nimo, magbrunda gyud ka ana, magbutang jud kag daghang erosaryuhan, ikaw it imong liog ana na mahimo na nuon na nimong pagarbo noon, mahimo na nuon kang hinawayon sa uban kay di sila magbrunda, moingon naman ka na naong simba wa brunda. Moingon ka nga di sila magrosaryo, manaong buang ay di magrosaryo da, wa na no, nawa na no ng imong pagka moingon na noon ang uban, mukanta na noon nag santong kabayo, banal na aso, santong kabayo. Oh, naikantay na na, di ba? Kadungog ba na? Banal na aso, santong kabayo. Kay sakay kuno siya jeep, kita kuno siya sa atbang niya nagrosaryo, gala na may daghan ana mag-ana sa sakyanan, magrosaryo ba. Nya human ni para siya sa sakyanan tungod gyud sa simbahan. Nya kay wa may jeepney stop, niingon ang driver nga sa unahan lang po kay walay naay manakop ana. So nagyaw-yaw kuno ang kuano katong rosaryo, yaw-yaw mo to. Ingon siya, banal na aso, santong kabayo ana siya. Nya kanang sala, kung imo na siyang kanang, sige na, imo na siyang i-expose og imo na siyang i-expose ba, kanang imong isulti ang sala, kanang pangawat ka, nangawat ko, unsa may mahitabo? Mahunong na, mamatay ng sala. Kung imo na siyang i-expose ba, imo na siyang isulti, kung imo na siyang isulti in public, kanang mukuha na, mamatay. Mao bitaw na nga naagi ni natong kumpisal, part man na sa pag-expose sa sala. Kana bang moduol kag pari, nya moingon ka, "Ako padre, nakapangabit ko." Igsulti nimo ana, imong i-express. Imong angkonon niya, imong i-express nga nakapangabit ka, maminus-minusan gyud na imong kabit. Kay moingon man tong pari, unyag mamatay ka karong gabi eh, unsa kay dangatan nimo? "Ah, impyerno gyud ko ani, pader." Nya mobalik pa kasi imong kabit. "Ah, dili na ko, pader." Ana. Magunahuna na ka kay maimpyerno man ka. Ngayon, gawas nimo sa kumpisalan, moingon ka, "Lami pa man gyud to eh." Ana. Maingon na sa, "Last na lang ni." Ah, ana, ato, balik ka nga to. Pero na konsensya na ka, kay giingnan naman kas pare nga sala na. So, igabuti mo didto, maingon na sa ka, "Stilan, sala man gyud ni." Ay, kay imo mang na expose. Pero wa gani, maingon ang imong asawa, mura nagkabit na nimo dong si kuan kay suod man kay mo tanan, hilom diyan, tamparuson tanon, kapataka man lang kag kuan, eh, sulti. Ana, imo itago ba? Oh, hangtod noon mamanghuran gitong anak ato. Imbis usaron ta to kabuok, mamanghuran. Kay motubo mo nagmaayo ang sala kun imo nang itago. Mao na karon nganong nigrabe man ang korupsyon sa atong nasod. Gikan sa una, milyon-milyon ra to. Katong bag-o pa kong nakamatngon og buot. Dako na kay na nga isyu, maka naay 400 million, 100 million nga ilang gikurakot. Pagsunod ato, college na ko, muhisgot nag bilyon ang nangawagtang. Perting dako ang isyu basta naanay bilyon nga hisgutan. Uy, kadako ni gasto og 10 billion, ni gasto og 50 billion, why makitang project? Asa naman ni dako kay nang isyu. Tanawa karon, ang anong nahimo man ang trilyon? Tungod kay ang style magod sa atong mga government officials nga naghimo ni ana, magsabot sila, ilag yung tabunan, tabunan. Mao nang mudako siya maayo kay ila man yung ipamakak, ila mang i-justify maayo, perting mudako gyud mo, grabe. Karon lang kanang flood control, mao man ay sikat kay karon. Flood control. Perting tinabunay nila ana kay daghan man di kayong na-involve ana. Kadto mga malita-malitang kwarta, ang kinadaghanan ato gikan mas flood control nga budget. Mao nang daghan man di ang nakadawat. Naa man gani roy mga amot og unsa na katinuod ang kadtong gikan sa kampo kunuhay nila ni Marcoleta og ni Senador Cayetano namalis pikas, naaroy bag-o nilang gi pa-expose nga mga Marines. Uy, gihisgutan man nga, uy, nakahatag pud mi ana niya. Mao ding ni bali day kuno kay naa day say gi hatag, hadlok sa day sila nga. Pero nindot unta to nga wa sila ni bali nga inigsulti sa mga Marines o kani siyang kuana senadora, kaning congressmana nakadawat sa ni kay amo ning nahatagan. Pila ra may pag-angkon bitaw, nakadawat sad ko pero nagmahay nako og mao bitawng ari ko diri sa panig sa mo investigate gyud ani aron sad ko maimbestigahan og makat-on ko sa pagpatay aning akong pagka hingwarta dinhis gobyerno. Sus, kung isulti na sa senador, mahimo gyud na siyang tawgo na siya hero, tawgo na siya og usa ka tawo nga maayong moalagad sa katilingban, di ba? Kana bang moangkon ka ba? Pareha gud ni Dimas. Dimas ba, kaila mong Dimas? Oo, kato Dimas katong gilansang dias tuong bahin ni Jesus nya dias pika si Istas. Si Istas iya yung tabunan niyang sala. Ay, ikaw, Ginoo mga ka kanaog diha nya luwas sad mi. Pakaron ingnon siya ba nga wa siya sa si Dimas dito pikas niingon man, bay, wa ka mauwaw na imong gisulti. Kining tawhana nga nalansang tipo nato, wa man ni siya sa kita angayan ta ilansang dinhi kay sad-an man ta, dagko man kitag sa. O, yang giangkon, gi-expose niya. Unsa may resulta? Nakakita siya Ginoo. Nakita niya si Jesus nga Ginoo. Ningon din siya, "Jesus, hinumdumi ko ha kung maghari na ka." Diretso dahil ingon si Jesus, "Karon dayon, kuyog ka nako sa paraiso." Nilingyay mong tupad. Ing na, i-expose na nimo. Ing na ba, i-expose na nimo. At testingin ninyo, kamong mga bana nga nakapangabit o kamong mga asawa nga nakapangabit, isulti ra gud na nimo sa imong bana. Kam ikaw sang bana, isulti na sa imong asawa, "Nakapangabit ko day." Natanawa, di ba matamparusan ka? Nga igtamparos, maingon ka, "Dawato nako bisag imo pa kong patyon basta nakapangabit gyud ko." Igkaugma ana, di na kaganahan mo balik sa imong kabit oy. Di jud ka ganahan. Nya ang imong asawa, tamparuson gyud kag maayo ay siguro dunggabon pa ka. Pero di man sa kanya patyon, tapsing-tapsingan ra man nagdunggab. So igo ra kang ma-ospital. Nga inig ka ospital na nimo, adto kas ICU. Moatiman ra man sa nang imong asawa. Nga magsige ra jud kag ingon, "Sorry gyud kaayo kay saon, na tintal man gyud ko." Diin na jud ka kapangabit. Di ba? Mao sa na ang mga senador, kanang mga congressman, kanang naas executive department nga nangawat aning trillions, nagdawat ang mga malita. Kung ila lang ginang tugutan na kaning hearing bitaw sa kaning mga lead person sama anang 18 Marines, 14 Marines, 7 Marines, kana sila si Katus Gutisa, kana sila sa mga Zaldy Co, ila lang ginang tugutan nga sundo nag-asa na padon ng ilang gisulti nya tinuon gyud na, tinud-on gyud nagpangita nya kadtong mga congressmen, kadtong mga naas executive, kanang naa senador nga naka benepisyo ana, muangkon sila sa ilang sala for the benefit of the Filipino people nga nagantos karon, nga nangamatay ganing uban tungod atong flood control. Nya ila ginang angkonon, mulambo gid ang Pilipinas. Ngano man? Mamatay ang korupsyon, mamatay nya. Mga silag pasaylo sa atong kuan nya, presuhon sila, presuhon. Wa man tay death penalty, presuhon ra na sila. Nya magpapriso lang pod sila didto. Nya moingon ra sad sila inig interviews media, "Nganong gibuhat man na nimo, sir?" "Natintal lang gyud, tintal gyud ko. Nya di na jud ko angayan aning mulingkod sa gobyerno. Pangita lang mo dihag mga buutan-buutan." Nya mo support ra ko ana. Tawgo na silag mga hero eh. Nya mulambo ang Pilipinas kay ngano man, ang kadtong mosunod mo lingkod, kani silang nangangkon sa ilang sayop, mao naman sa tuy mutan-aw. Nya moingon man sila, "Aha, ikaw pareha ra ka nako sa una, gadal kag dimalas Pilipinas. Kanang imong gibuhat karon na public, publish na sa kas imong ngan diha. Araw na sad ingka a project og mao-mao ginagibuhat nako sa una, padung ra sad kas pagpangawat ana. Eh, kanang imorong pangandoy nga dili ka mailisan karon, maka second term pa ka, maka third term pa ka, mao sa nay pangandoy nako sa una, nisangko gyud kog pangawat." Nya kanang congressman nga or kapitan ba kaha or mayor ba kaha nga inig ka lingkod gyud, magpausab dayos balay, iya ding paninduton niyang balay. Moingon man to kadtong nangawat sa una, moingon to, "Ah, kana imong style nga dayon kag panindot ana imong balay, palit din kag imong sakyanang nindot, mga alahas, mao sa nay style nako sa una, musangko gyud kag pagpangawkaw ana." Di ba? Di ba nindot? Nya, motuo ka, mo sa inyong hunahuna, musulti ka ani, mubuhat ka ani kan aron nangawat sa atong mga panudlanan? Og di sila mubuhat ana, mamatay gid ning Pilipinas. Pero ang pangutana, ikaw rong galingkod, mubuhat ka kana? Uy. Imo kang i-expose ang imong sala sama anang sala nga moingon kang wa ko'y ikapalit og raffle ticket. Nya naa day kay 500 diha, nya 200 ra ang raffle ticket. Nya moingon kang wa. So unsa may naas imong kasing-kasing? Kadaw. Kadaw. Oh. Giling niya imong tupad. Ingna naa kay 200 diha. Ingka moingon sa na imong tupad, "Wa ko magdaoy tuas amo." Insya unya mobalik ka dinhi aron mo palit og raffle ticket. Insya, "Oh, karon si manaha mo palit ko." Ay sus, ika ugma ana mudaghan na imong kwarta, dugangan mo nas Ginoo. I-times ko na niya 100. Mo nang moingon si Kristo, ang nagbuhat niining pagampo sa tago, gantihan, pasabot dugangan. Ang dili mo buhat niini nya magpagarbo hinuon, kuhaan. Mao na ato nang timan-an sa unang pagbasa, si Elias, bisag siya na lang usa, gitabangan siya sa tanan, ni padayon og sunod sa Ginoo. Wa na siya daygas katilingban, gani gipanghimaraot siya sa katilingban, pero giubanan, gikuyugan gid niyang Ginoo. Nagtago na lang gud siya, pangitaon pa gid siya. Pero didto gid siya ni alagad sa Ginoo. Niabot yung panahon nga nisikat siya. Imbis gikontrahan siya 450 man tingali to ka mga propeta, karon anay gasunod-sunod niyang mga 500 ka mga propeta. Ning kuan gyud ba? Ning lambo gyud ang iyang gahom. Nya si Eliseo nga iyang murag assistant nga batanon nga propeta maoy iyang gibinlan sa iyang gahom. Ug ang Ginoo gyud mismo mo'y nikuha ni Elias dinhis kalibutan, gisakay siya og chariot of fire. Gipakita gyud ba nga ang Ginoo gyud ay mao gyoy nag-uban ni Elias, dili ang tao. Sige. Last na lang, lingi sa imong tupad. Ingna, "Di ko gusto nga daygo nimo." Na di na ko gusto nga daygo nimo. Gusto ko ang Ginoo gyud mudayeg nako. Ah, nindota na, no. Mao na sa inyong pagpamalit og raffle tickets, sa inyong paghatag og donasyon dinhi, naningkamot gyud ko nga dili nako isulti ang inyong mga ngalan. Aron Ginoo ra gyud mo tan-aw sa inyong ngalan, no. Ana na siya. Naa bitay mangutana nako, "Pader, wa lagi kay basa-basa dihag mga ngan. Daghan man kay ng donations, daghang and donors nako." Mao mo gisultis Ginoo nga itago gyud, itago. Mao na ang ako rang isulti pila ka buok raffle ticket ang nahalin. Mao ni raffle tickets nato karon niabot nag 25,636 ang atong halin. So atong pakpakan ang atong namalit ani. Ginoo nakakita ninyo, ginyo paning dugangan, perting nindota. Og di sa mumudugang, bahala na mo sa buhay ninyo. Unya, ang atong pag-agi sa pagpalit, dinhi naa ta diha sa opisina, diha sa lamisas gawas, unya naa sa daghang namaligya og mga raffle tickets, ni tabang nato, ni remit na gani ang uban sa ilang mukuha sila one stop, good as sold, nya ilang ipamaligya. Tabangi lang sa na ninyo. Sa ato sa mga online parishioners, mamalit pod sila, ipadaan nila sa atong bank account, kining atong GCash, kining atong Kwarta Padala, nay nindot kay ninyong buhaton. Nya, mo message lang mo nato nga, "Father, para ni sa kuan ha, kining kwartaha gipadaan ako diha sa bangko ba, GCash ba, o sa atong Kwarta Padala." Nya ang ticket sa amo ra sang ipadala ninyo pinaagi sa social media or online nga paagi. Picturan, ipadaan ninyo. Nya, wa gani gipada, paningi lang sa mo, "Pader, wa pa lagi mapada akong ticket. Follow up ba kay basig ma-omit na to." Ana ra. Nya unsa may mahitabo? Ang Ginoo nay muganti nato. Ayaw na lang anang premyo-premyo. Ang Ginoo gyud, ang ganti gyud Ginoo. Nya tabang sad mo sa atong social media platforms kay naa man sa ni say ganti ang Ginoo ani ninyo. Mo na kaning akong YouTube channel, kaning Padriciano Ubod, naa na ni roy mga 294,000 ka subscribers. Sige lang gid mo view, like, share ug subscribe. Eh, ikaw lang ba ug ang Ginoo niya imo nang ipang-share kay part sa na sa atong pag evangelize sa uban, tabang mo nako ana. Nya human dayon inyo dayon ang puy-an ang inyong nakatunan. Ah, sos dako kay ganting Ginoo ana. Nya ponitorsan mo sa atong social media nga Facebook, kaning Archdiocesan Shrine of Santiago the Apostol. Mo grabe sad ang atong pag-spread, labi na sa atong mga taga Compostela nga tuanas gawas. Mao gyud mo'y nindot kaayo nga mo monitor ani para ma-updated mo sa atong mga activities dinhi, labi na karong coming atong pista. Mao na siya makapahimo natong balaan. Unsay buhaton nato sa sala, atong i-expose in public, at least to the priest during confession. Nya unsay buhaton sa atong nindot, itago lang na. Ginoo lang maoy tuguti nga makakita ni ana.